kauban Idol. Muna yung mga kauban guys. Okay. Sila mana. Nikop ta guys, kaya naigap-load rin guys. Inara mo? So guys, na namin karandre ano sa kuan. Sila kol. Daga nagkuha kol. Daga nagkuha. So mo lang mga kuha. Puas karpa eh. Oh, mga pila man nakakuha niya, numid siya na yan. Asa to nakuha ning kasili kay ila to ninyo nang utang ko. Kaya sa ubos. Tingdak ko ang kuha niya gapon eh. Sa ubos sila nagkakuha. Lain man kuan no kay nakakuan mga way kalaki ano nakakuan na itinaw. Yan ay lubog. Bawa. Nya guys. Ato na ni sugdan. Hindi naman mutukob silang mamingwit ha. Tirita saktong paspasan. Kuha na. Ay gagi. Ako na yung kuha. Ha? Itlog musik. Kanam dia dak bos. Degan ay dra ay. Tu aya. Nagagunit na ko. Gunit ka kol. Kung makagunit na ron di ko buhi. Kuha lagi yun. Dri. Dri kul dapit kul. Dri kul dapit kul. Dako kul. Tanpa. Sudra, kul. Kuan pug imong kul. Ipit. Sudah kol ikuda makan. Hawan? Ada kuah oi. Kok kayak buka kuah sila. Miras? Kok tu drikul ba? Tuhan na naman kuha mo kul. Sinilas ba? Dara. Oh. One min down. Oh, one min down. One min down mga baik laki. Down. Betul. Oh, dah pakai kamera. Tertindak. Ito mga baik laki no din sa seruhan. Kuha na tagisa. Sedap ya ni? Oh. Oh. Zai, buya tu nak balik. Budak kok pa ni ba? Karo ya roy, pati kain nakuha ni muda ba? Dali lagi. Oh. Roy dia. Kerpas. Tunggu lah.
Oh, dire me, ginang tuwa dire. Yan. Way mga kuha. Naming hoy oh. Way mga kuha mga way kalaki. Nang kuha mga way kalaki oh. Kuha gining karpa way kalaki oh. Wa pa malutas. Mingaw na mga way kalaki. Dira naman takakuha ato kay semanat wa man kay tay kuha. Tulo ako kuha sa manat. Guys, sa kasipe, ito ning gawas. Tumbay, ternyata mo. Kumagi na akong kuha gini na way kalaki oh. Nagbanag sun ba no tuloy ba no? Busog na mga way kalaki, busog na. Sumpay nga tuloy nga. Nikot na pud meron.